Karon guys, I'm back to YouTube channel. Ay Pastor Joy guys na church mi guys, sulong mi og simba sa balay. Pagbuat og pag simba sa balay. Dayo. Ano? Ana ya, ana. Oh, mabait na ni guys ko. Nagsugod na pagsimba. Bye. Impact ka naman guys. Narin na mabait og simba sa balay. Church mi guys para kan. Dito rin Japan. Pasakit ni kudan guys eh. Gilang guys. Padlungay nanira dia ay. Nanira dia. Ay. Dito ako nakatay. Ay. Dali ni sing nanay guys. Dari ta magsugod. Kinubos ko status. Ang buwan naman yung pagkaon na yan. Lord, salamat sa snack si nananay Lord. Mga bless na naman ang dalas sa mga pamilya Lord. Salamat sa snack. Lord, lagi po bayan ng mga Jesus Christ Lord. Amen. Malamig ang church yan. May bagus na sa balay. Ay, bagay mo ay. Ay, tulong yung biya ay. Ay, tulong. Ay. Kaya kami salamat sa nanay. Ay, open sila balay. Yan dama may snack kanya. Habis nanay. Bulag ba kuya? Basta po loy. Baka mo. Ay. Mga pasin. Lumawaray. Panis. Tao kami ha. Abay. Tao na. Kami. Bye. Lamat nyo. Bye. Guys. Bye-bye. Ayun, tapos na. Oh, di ka rin mahuyog. Amo na, kukuyog mo. Kuyog daw sila. Ano na, sa pitas balay. Ako ba? Ay, wala. Ay, ganun doon. Dito. Dito. Dito, agi, ano, dalan. Dito. Oh, legit ang balay nito. Kas balay na pang guys. Next house, love me again. Bye-bye. Kasi mas isa ka balay guys. Karon, taron ya. Ulit na po. Kahit kapit na kapi. Grabe ka this guys. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. There is no one like our God. We sing. There is no one like our God. There is no one like our God. There is no one like our God. Praise and glory, honor and strength unto our God. Unto our God, your matchless and love unrestrained. This is our God. Every tribe sing praise and glory, honor and strength unto our God. Unto our God, your matchless and love unrestrained. This is our God. This is our God. Ayo, ayo, ayo. Guys, tapos na mo ang pagbuhat o pagsimbas mo ng balay. Kami kagabis guys, kami ka blessings katag sa Ginoo. Ano nagkauli na niya, huwag mo katarong vlog guys. Kay piniti ko na istorya insay sa God. Picture lang ginagmaya. Mayroon ko magka-video, di ko ka-video. Pero okay kay isiuna pa ang mensahe sa pulong sa Ginoo, dili ang sipon-sipon ba? Yeah. Yun, sabi ka, blessings. Next Sunday na naman, next Sunday na naman, ang Bisaya. Next sunod na pod Sabado ay Domingo. So next Sunday na naman guys, magbalay-balay mo yan, balikan na motor. Ako pa ang mo improve sa pulong sa Ginoo na nag-open lang
dako pa lang mga blessings ni God. Salamat, and don't forget to subscribe our YouTube channel. And goodbye guys, and thank you, and I love you, and bye bye. Magkita ta sunod sa next Sunday vlog.